Hello guys, welcome back to my channel. channel. So welcome back to my channel. Say Problem TV. So karon dili sa ta mag hatag og tips no. Mga katisoy, kanta sa taog mga Christian song. So ang tisoy ka nahinglan najud kay Ginoo sa imong kinabuhi. So mo gyud ay pinakauna mga katisoy no. So wala ra ng mga kuan-kuan dara, mga tips-tips. So makuan ra man na. Nasundog ra niya sa kuha kay tagaan man ta mga tips. So kani siya karon tagaan ta mo tips. Ang pinakauna jud is kanin tisoy ka. Kasi kay Ginoo. So kanang kanta jud ta, kanta tawag mga Christian song. So before ta magkanta, shout out sa tano. Shout out sa akong Michael Luayo. So shout out Katisoy Michael. O Katisoy Jan Rosario. So bro, shout out sa mga bro. Shout out Katisoy Marlon Chida. Si 14. Shout out si mga Katisoy 14. O shout out pod sa tanan na nag-comment. Shout out sa inyo So karon mag-start na ta sa tuwang kantahon ng mga Christian song. Una na itong kanta is muna siya, favorite po na ko na siya na kanta. Muna siya ang Ulan sa Panalangin. So isang unsay mga kuno unahon na itong Ginoo. Nadyo yung mga panalangin kung unahon na to siya. Start na ta. Di kay ko kabulo sa lyrics kabulo ko sa lyrics pero sa pag-guitar. So i-try lang nako kay di ko kabulo mo guitar. Try lang. So mag-start na ta. So di kay ko gapog tingog. Yabag jud ko. So try lang na ako kung kanta para sa inyo mga katisoy, kanta jud ko. Title lang ni is Ulan sa Panalangin. Pinabuhi ko simbang ka, kinabuhi ko halaran ka, kasalamatan ng tanan nga nahimo mong sus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Balik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Kinabuhi ko, susudayon ka. Kinabuhi ko, simbang ka. Kinabuhi ko, halaran ka. Tanan nga nahimo mong sus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Kinabuhi ko, susudayon ka. Sama sa ulan, pinabubuang mo. Sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubumba na lang mo. Batong ko tanan so
Kinabuhi ko simbang ka, kinabuhi ko halaran ka. Salamatan ang tanan nga dahil mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Igabalik ang pagdahig ko, diya lamang kanimo. Kinabuhi ko, susuday ka. Sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sama sa ulan, ginabubong gugma mo. Sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. So, mo to siya mga kasay, no? Title ato is Ulan sa Panalangin. Next is saan po datong kagahon? Kini siya para ni sa mga Kristyanong in love. So, kung doon mo yung nagustuhan diya sa mong partner na sa inyong simbahan, so aji pagdado ingon siya kung in love mo sa usag usa. Kini siya title is Kristyanong in love. Ang message siya ani kay kung dili jud siya para sa imo, so di natlo pugso, no? Kay ang Ginoo may nagbuhat na sa kinahanglan gyud na di pagtuo ang imuhang pilion kay para Christ-centered. So patunga ang Dios sa inyong relasyon. Kung magaway mo, dili mo sa tao mo doon, kundi sa Ginoo ra. So title ani is Kristyanong in love. So kabalo ko nga daghan jud mga Kristyan karon nga in love. Sana all may jowa. So start na ta. Di ko kabalo sa lyrics ani, pero try na ko akong best. Isang bagyong may lakas ng signal number 4. Kung di mo ginusto, pero tsak na rin mo ang tibok ng iyong puso. Teka Lord, sandali lang, galing ba to sa iyo? Gusto kong manigurado, huwag kong lumayo sa plano mo. Dahil mabes yung sa'yo, ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal ko. Ayokong pangunahan ang plano mo, pero kung siya natala
Tagalog at tulungan mo ko. Ayaw kong babuyaso plano mo. Yung kabag kong brother yan. Kami nag-iisa sa kinalalagyan. Laban mo naman ang nagaman. Hindi ko kabalo rin mga atigas. Ayokong lumayo sa plano mo. Dahil the best yung galing sa'yo. Ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitangan mo. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na Tagalog at tulungan mo ko, ayaw kong babuyaso plano mo. Di kami nag-iisa sa kinalalagyan ngayon. May mga batong tumama sa mga nakikinig sa amin ngayon. At tatapos na ang kanta, nakakarinig ka ba? Ganun na rin di ba? Huwag mo nang ikaila, mahihiya ka pa. Ganun rin ang prayers mo, di ba? Ayokong lumayo sa plano mo. Dahil the best yung galing sa'yo. Ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitangan mo. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na Tagalog at tulungan mo ko, ayaw kong babuyaso ang plano mo. So, moto siya. No? Mga katisoy. Ali pang J. Pero na kanta na po tao. Sa may kantahan pang J. Miss the Lord. Pili. Tungkuan na lang. Itanggal ko. Ali dire. Ay, kuan na lang. Ali dire no. Pagkasabi na lang. Ayaw na. Ali katong bless the Lord. Ali kanta tag bless the Lord. Ali. So, kanta mi og bless the Lord sa pag-hi sa. Hi. Hi. Welcome sa Problem TV. Welcome si Pablin TV. Na. Please like and subscribe. Please like, subscribe My YouTube channel. my YouTube channel. Siya. Ina, Tisoy Problem TV. Tisay Pablin TV. Kanta taog. Ang tata. Bless the Lord. Si, kanta ta. Mister. Dasan pa man. Dasan ka
Susunod atong kantahon unsa pod? Patong. Sara pong kantahon ba? So, among kantahon na pod sunod. Ale, pailailan sa pangalan nimo. Pailailan ako ang akong pinakatisoy nga pag umangkon. Ale. Ay, dili. Kuan. Sayo. Ale. Mo pinakatisoy nga akong umangkon. Sige. Kuan na po. Na, sa pangalan nimo? Tanaw dito. Frankie. Ako si Frank J. M. Carausos. Ito pa. Ha? So, manganta mi. Pot. Nganta taog. Sing like na. Ikaw ang kusog. Ha? Ikaw ang kusog. Oh, kanta mi ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanamo. Kalipay o dalang pa. Muabot man ang problema. Lay makapay mula. Lay maikakumpara sa imong lupa. Ikaw ang kusugan ako. Kalipay o dalipanan. Muabot man ang problema. Lay makapay mula. Lay maikakumpara sa imong guma. Sa man kalayo ang langit, mamualang sa tiyan. Uluhod ako sa tigilan mo, pagsimba kaniyo. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alam sa tilan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Uluhod ako sa tigilan mo, pagsimba kaniyo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alam sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, o kalipay ko. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, o kalipay ko. So, moto siya mga kalisoy. Tambay lang sa mudra kay nalansa ko ikaw.
So, balik na tayo guys sa ato ang kanta dito sa Tisoy Problem TV. So, salamat guys sa mga viewers na to itong naging video. Salamat guys sa inyong mga comment o sa inyong mga likes. So, hapit na tayo mag 1K subscriber. So, daghan kayong salamat. So karon magkanta na pud tao, nag-request ni siya sa atong igsuon na nakalimot ko sa iyang pangalan. Request niya ni na kanta daw ko ani. So para sa inyo ni mga katisoy, antahon ako ni. Ang title ni is Ikaw Ra Ginoo. Ikaw ra Ginoo agamhana sa bisan labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugnang ining langit punta, ang bantugang Ginoo. Ay, murag taas sa kayo mga katisoy. Magdi na ko siya kaya. Kaya na lang. Ay, mo na siya balaan nga kasulatan. So, gusto mo maka pinati o mga good news. So, mula na ito ang balaan nga kasulatan. Diya kay kung ato nang ukbon, yes, diya na ito makita yung mga tanan, especially kung maluwas ka. So ang balang nga kasulatan is ticket mo siya. Muna siya ang ticket na to paingon diha sa langit. So kung dili mo abrihan ang ticket, so nadji posibilidad na wala ka balo kung asa imong destination. So mo ni siya balaan nga kasulatan. Katawan aron naribalo kasugo sa Ginoo. Hapit na siya mukayap sa langitan ng tinunan. Gisugo niya panlakaw kamo, isang yaw ang pulong ko. Aron natuwa siya ito sa kalangitan. Ganda mo puloy at tanan nga balaan mo mabalik siya. Hindi sa kalibutan tuwaon ang lain mong anak tuma. Sa tumanda ang tanan gisod na samtang panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit na ang hukom sa kalibutan na magmadasigan kita. Aron di panindaw nadugo sa katawhan. Aron natuwa siya dito sa kalangitan. Maganda mo puloy at tanan nga balaan mo balik siya. Ini sa kalibutan tuwaon og lain nun ang nagtuman. Naroon natuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy ang tanan nga balaan o mo balik siya. Di sa
kalibutan, kuwaon ng laino nagtuman, kuwaon ng laino ang nagtuman. Moto siya mga balaan ng salatan. Lainon o kuhaon ang mga nagtuman. So next is so English ni siya, Christ is enough. So kung naa kay Ginoo karon, so Christ is enough. So ako, Christ is enough para sa kuha. So wala na lain, balag wala tayo jowa. So mo siya. Christ is my river, or my devotion, and there's nothing in this world here to satisfy. Decided to follow Jesus, no turning back. Hello guys, welcome back to my channel. Channel. So welcome back to my channel, Say Problem TV. So karon dili sa ta mag hatag og tips no, mga katisoy, kanta sa taog mga Christian song. So ang tisoy ka nahinglan najud kay Ginoo sa imong kinabuhi. So mo dyan ay pinakauna mga katisoy no. So wala ra ng mga kuan-kuan dara, mga tips. So makuan ra man na.
nasundog ra niya sa kuha kay tagaan mo tamog mga tips. So kani siya karon tagaan tamog tips. Ang pinakauna jud is kanin tisoy ka aji kay Ginoo. So kanang kanta jud ta, kanta tawag mga Christian song. So before ta magkanta, shout out sa tano, shout out sa akong Michael Wayo. So shout out Katisoy Michael o Katisoy John Rosarsales. So bro, shout out sa mga bro. Shout out Katisoy Marlon Chida si 14. Shout out si mga Katisoy 14. O shout out po sa tanan na nag-comment. Shout out sa inyo So karon mag-start na ta sa ato ang kantahon ng mga Christian song. Una na tong kanta is mo na siya, favorite po na ko na siya nga kanta. Mo na siya ang Ulan sa Panalangin. So isang pag unsay mga kuno unahon na tong Ginoo, nadyo mga panalangin kung unahon na to siya. Start na ta. Di kay ko kabulo sa lyrics kabulo ko sa lyrics pero sa pag-guitar. So i-try lang nako kay di ko kabulo mo guitar. Try lang. So mag-start na ta. So di kay ko gapog tingog. Gabag jud ko. So yan, try lang na ako kung kanta para sa inyo mga Katisoy. Kanta jud ko. Title ni is Ulan sa Panalangin. Pinabuhi ko simbang ka, kinabuhi ko halaran ka, salamatan ng tanan nga nahimo mong sus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Ikabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Kinabuhi ko, susudayon ka. Kinabuhi ko, simbang ka. Kinabuhi ko, halaran ka. Tanan nga nahimo mong sus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Ikabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Kinabuhi ko, susudayon ka. Isama sa ulan, ginabubuang mo. Sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubumba na lang mo. Patun ko tanan so. Kinabuhi ko, simbang ka. Kinabuhi ko, halaran ka. Salamatan ang tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig
ko diha lamang kanimo, kinabuhi ko susuday ka. Sama sa ulan, ginabubuang ko mo, sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko, kay sama sa ulan, ginabubong panalangin mo, dawaton ko ang tanan puso. Sama sa ulan, ginabubong mo, sama sa adlaw, sila ka sa kinabuhi ko, kay sama sa ulan, ginabubong panalangin mo, dawaton ko ang tanan puso. Dawaton ko ang tanan Jesus. So, mo to siya mga kasoy, no? Title ato is Ulan sa Panalangin. Next is saan po datong kagahon. Kini siya para ni sa mga Kristyanong in love. So, kung doon mo yung nagustuhan diya sa mong partner na sa inyong simbahan, so aji pagdado ingon siya kung in love mo sa usag usa. Kini siya title is Kristyanong in love. Ang message siya ani kay kung dili jud siya para sa imo, so di natlo pugso, no, kay ang Ginoo may nagbuhat na sa kailangan jud na jud pagtuo ang imuhang pilion kay para Christ centered. So patunga ang Dios sa inyong relasyon. Kung magaway mo, dili mo sa tao mo doon, kundi sa Ginoo ra. So title ani is Kristyanong in love. So kabalo ko nga daghan jud mga Kristyan karon nga in love. Sana all may jowa. So start na ta. Di ko kabalo sa lyrics ani, pero i-try na ko akong best. Isang bagyong may lakas ng signal number 4. Kung di mo ginusto, pero tsak naramdam mo ang tibok ng iyong puso. Teka Lord, sandali lang, galing ba to sa iyo? Gusto kong manigurado, gusto kong lumayo sa plano mo. Dahil ang Diyos yung ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal ko. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na talaga, Lord, tulungan mo ko. Ayokong babuyas mo plano mo. Yung abang ko brother lang. Kami nag-iisa sa kinalalagyan. Laban mo. Naman ang
best yung galing sa'yo. Ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal mo. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na talaga, Lord, tulungan mo ko. Ayokong mabulila sa plano mo. Di kami nag-iisa sa kinalalagyan ngayon. May mga batong tumama sa mga nakikinig sa amin ngayon. At tatapos na ang kanta, nakasarinig ka ba? Ganun na rin, di ba? Huwag mo nang ikaila, maiiyak kapag ang tuloy ng prayers mo, di ba? Ayokong lumayo sa plano mo, dahil the best yung galing sa'yo. Ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal mo. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na talaga, Lord, tulungan mo ko. Ayokong mabulilyaso ang plano mo. So, mo to siya. No? Mga katisoy. Ali pang J. Pero na kanta na po tao. Sa may kantahan pang J. Miss the Lord. Dili. Tungkuan na lang. Itanggal ko. Ali dire. Ay, kuan na lang. Ali gid dire no. Pagsabi na lang. Ayaw na. Ali katong bless the Lord dali. Kanta tag bless the Lord. Ali. So, kanta mi og bless the Lord sa pag-hi sa. Hi. Hi. Welcome sa Problem TV. Welcome si Pablin TV. Na. Please like and subscribe Please like, subscribe my YouTube channel. my YouTube channel. Siya. Ina, Tisoy Problem TV. Pisay Pablin TV. Kanta taog Kanta ta. Bless the Lord. Si, kanta ta. Mister. Dasan pa man. Dasan ka
dyan. Susunod atong kantahon unsa pod? Katong. Sino kung kantahon ba? So, mong kantahon na pod sunod. Ale, paila-ila sa pangalan nimo. Paila-ila ako ang akong pinakatisoy nga pag umangkon. Ale. Ay, dili. Kuan. Sayo. Ale. Mo ni pinakatisoy nga akong umangkon. Sige. Kuan na ko. Na, sa pangalan nimo? Tanaw dito. Frankie. Ako si Frankie. Frank J. M. Carausos. Ito pa. Ha? So, nganta na manganta mi. Saan po? Nganta taog. Sing light na. Ikaw ang kusog. Ha? Ikaw ang kusog. Oh, kanta mig ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanamo. Kalipay o dalang pa. Muabot man ang problema. Lay makapay man lang. Lay maikakumpara sa imong lupa. Ikaw ang kusugan ako. Kalipay o dalipanan. Uabot man ang problema. Lay makapay mo lang. Lay maikakumpara sa imong guma. Sa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Uluhod ako sa tigilan mo, pagsimba kanimo. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alam sa tilan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Uluhod ako sa tigilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alam sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, ug kalipay ko. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, ug kalipay ko. So, mo to siya mga kalisoy. Tambay lang sa mudra kay nalas ako ikaw.
So, balik na tayo guys sa ato ang kanta dito sa Tisoy Problem TV. So, salamat guys sa mga viewers na to itong naging video. Salamat guys sa inyong mga comment o sa inyong mga likes. So, hapit na tayo mag 1K subscriber. So, daghang king salamat. So karon magkanta na pud taog request ni siya sa atong igsoon na nakalimot ko sa iyang pangalan. Request niya ni na makanta daw ko ani. So para sa inyo ni mga katisoy, antahon ako ni. Ang title ani is Ikaw Ra, Ginoo. Ikaw ra, Ginoo agamhana, sa bisan labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugnan bantugang Ginoo. Ay, murag taas sa kayo mga katisoy. Di na ko siya kaya. Kaya na lang. Ay, mo na siya balaan nga kasulatan. So, gusto mo maka hinati o mga good news. So, muna na ito ang balaan ng kasulatan. Diya, kay, kung ato ng ukbon, yes, diyan na ito makita ang mga tanan. Especially, kung maluwas ka. So, ang balaan ng kasulatan is ticket mo siya. Muna siya ang ticket na to paingon diyan sa langit. So, kung dili mo abrihan ang ticket, so, nadya posibilidad na wala ka balo kung asa yung destination. So, mo ni siya. Balaan nga kasulatan. Laan nga kasulatan, itugang sa katawan, aron na ibalo, kasugo sa Ginoo. Hapit na siya mo kayap sa langitan ng tinunan. Gisugo niya panlakaw ka mo, isang yaw ang pulong ko. Karoon na tuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, tanan nga balaan sa kalibutan. Uwaon ang lain mo ang nagtuma sa tumanda ang tanan isog na samtang panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit na ang hukom sa kalibutan na magmadasigon kita. Aron di panindaw kadugo sa katawhan. Karoon na tuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, tanan nga balaan ug mobalik siya ini sa kalibutan. Unog lain nun ang nagtuman, karoon na tuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, tanan nga balaan ug mobalik siya
sa kalibutan, kuwaon og laino nagtuman, kuwaon og laino ang nagtuman. Mo to siya mga balaan nga kasulatan. Lainon og kuhaon ang mga nagtuman. So next is so English ni siya, Christ is enough. So kung naa kay Ginoo karon, so Christ is enough. So ako, Christ is enough para sa kuha. So wala na lain, balag wa tay jowa. So mo ni siya.